Hello guys, good evening. Welcome back to my channel at si Vlog. Wapa di may mahuman guys. Iyan o, pintor nga, pintor woman. Yan na lang ang kuan, tiwaso na mo. Look, sira sa amo ang lukob sa balay. Nanja, ako human ako pintal dito silong si na pod kanina pa iza hangi pintalan nga sira man isa kuan singan ani sira sa among pultahan guys ta lukdo yun na kana ang lami og result basta kuan kana ay kahoy basta roller indot hamis pero kato ganing kuan brass bigaet kami na lang nangunay ani kuan guys kay ug musuhol tiyo ba pa ng 700 ja kaya raman namo 700 ang adlaw ja kaya raman namo guys kayanin laban lang gud makaya raman po kay landong man di man init siguro garang inita arang kanang magkalipong-lipong kas ka init ba nandi na mo makaya lang minamo kaya ram po danan ako gihan ng pagbabuyag ng baziha wapay lingaw lagi po adik pasnas kay ningan ko di na laman pintalan kay basig kuwang ang pintal sa habang ningan man si nga lisod jining master na mo kuan kay kahibaw na magbana-bana yan si nga kasya pa ko no aw ningan ko ga hanap po na laman bisag hanap na laman kay aron nga kuan ba tunaid malukop ba sa aw si rahang gipanisnas kay para mabudget ag pintal pero lami na ba pag guys na mabiyo na ba pag bay bisag igo rag biyo lami pod rooftop yellow amang yeluhan laman guys kay aron kuan hayag ba hayag ang kaugmaon sa mag-budget kay kuan kuan ra pasagdan ra lagi mao nang kuan way magabuk ba way magatiman sa bahay karon kay na naman ko daari apeng kaubas muan napan kauban sa bahay nga kugihan pud buyag sa buhay suhol trabaho lang gihapon diyan lang si huwag madato nag kuan tagi janing bay kay hapit na maluing Ginoo tagag majong lawas kanunay nakuan ra ni na para man trabaho si Jagma ako na magtrabaho pero magsigir ang higda dato daghan maghang higda kay sa trabaho ang tinilan na palagi sweldo kay pritirang gamaya madyo na laman makakaag katulo sa sang adlaw kay wa man tay isip mang apply nga watay vaccine na tatoy tag kuan tag 25,000 kay giber dato agamon sa kay gipangadyoan makog kuan vaccination card kuan isa to kanang 1-2 bitaw nga booster wa man kuan na hindi ko kasud magmantinil na lang siguro sa gamay sahod kay wa man ko'y vaccine kuan wa po kay baw dito gaan ba dito trabaho basta dari lang gitrabahoan na gaan na makatapuan pud
So, okay ra. Okay ra guys. Kay hapit na mahaman ang pintor. Pila kay bayad. Udi, mapod mo si target. Kung mo si target, mo yung si tag 2,000 lang oras. Magpapintura na kusang naong. Mauhon gali. Kay kanira bang overtime sa gabi kanang night shift. Mahal. Naraba jay kuan. Sweldo, taas. Muan. Hapit mahaman guys. Hapit na mahaman guys na. Muan. Di na maabot kay kuan. Maabot na dahil maayog ka magbubuyag taas. Sakto ra nang muan na. Yun, ayos na yan. Nagbagutot ni sayaw na. Diba? Master talaga. Ganyan. Dali raman ni maaga guys. Maaga na ni. Puhon. Ninailhan guys nga sira ni Siza sa among ang pultahan. Padawang sa ubos. Almost right. Shout out diha ni Ate Rhymes Vlog. Diara imong pintor. Dahil imong pintor nga kung gihanza mo bubuyag. Basig. Yun. Ayun. Ito na. Ang among pultahan. Pwede mo siguro na isang digdad. Today na. Igaman. Di. Kay mo po. Di. Agdaari. Pilit. Di ko maaga. So, di ay na. Ay. Magipabarod na. Wara mong pultahan guys. Hagdan. Padungan to sa ubos. Yun. Padungan to sa ubos. Pareha nagkuloy. Yellow. Yellow guys. Takab-takab among style dari para di halata nga nade ay kuan sa taas. Second floor. Daghan pa man din ang uan. Kaingan ko di na masakto. Tag na meron din. Napamayan dito to. Pwede maligpukon. Pahiran di balik di hanap. Sakto ra na ay mantug na ta. Di na ro. Mul pa rin ang puan. Kaya na ay hawak. Guys, paliw kong subscribe sa YouTube channel Ate C Vlog. Tamsak po mo dito sa ginagmay. Bahalag bidya niyang video. Basta naalay ika-upload. Kay umijawat lagi po. Pasig makapasar dahil po sa YouTube na maswilduhan tag maridyo. Okay ra. Misag swilduhan na tag 1,000 buwan. Okay na kaadso. Magkatabang na tas mga tabangan yun. Sa mga limos. Jawat pwed. Kuan. Kasi nga, lamig na guys. Diba, dyan gilid beautiful na beautiful. Di na siya green guys. Yellow na siya. Yellow. Dito ni? Mura ni siya kuan sa kanabit ang ispilahan guys, color. Kaya na ko sang bay og ingani hang ipintura. Kay ganahan ko sa color lami. Puti nga pintal ba sa gulan og yellow. Lami sa mga kani. Shout out kay Ruby Burato. Diara imuhang kuan wallpaper. Salamat sa imong pagbutang. Nindot.
Dia bungbong. Ana, di na ako isagad guys kay wa ra ba ko na namilo sa akong kuan banig. Yun. So, ani ibalik guys kay i-finalize na rin kay undang na kay mga tuog na may kay gabiin na. Anuan. Oh. Sakto na uy. Andiyan na kuha na. Okay. Gabiin na andiyan guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. O ila ko magpatanaw ninyo kay di man mo atubang niyang kamera oy. Andiyan. Kana na ay palihog na kong subscribe guys ang YouTube channel at si vlog. Magandang gabi sa inyong lahat. God bless you all. Thank you. Bye-bye.